Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Maadtong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Live. Magkisi-kisi pa. Mudugo. Mo kayod. Dili mo kiyod ha. Nagbakasyon ko 7 days may gala kay naunsa naman naluya man kay ko. 5 years man kung wala gid ko nagkuan ba. Wala bakasyon. Sa una, every other year mo gawas man jud ko sa gawas ko sa Pilipinas, out of the country, suroy-suroy. May nga na ba? Sugod o COVID may gala kay wa man ko ganahin na. Kalagot man ni maglakaw ka sa gawas, makita nimo temple. Ha? Madto kag mga usa pa ba na imong kuan sa dito sa other countries, temple, shrine, mura na imong makita ba. Madugay pare-pareho naman. Dito lang hinuon sa Tokyo, sa Osaka, sa Hakone, ang lugar na sa Japan ba nga tagkok kay bayad sa tour. Ma-amaze ka. Talagsa ra jud ka kakita og ingantong nga lugar ba. Man-made lake, may gala yung kadako sa Mindanao. Man-made na. Kaya dito pag yung ibabaw sa kuan, dito pag yung ibabaw sa bukid gibutang. Yung ko nga, naon sa man kaning hapon no? Muadto ko ka sa kanang lugar sa Hakone. Sakay kag train nga abante atras, hantod Osaka na siya ba? Maabot siya sa dito sa pinakataas. Nga sige, atras, abante. Kay ana man ang dinaganan sa train. Ha? Dili man siya matuyok sa mountain. Maana lang man siya para tipid siguro. Kabalo bang Japanese ka? Kung pwede lang guot gani ang toilet. Ang ang ubang pang lugar, piteng guot oy. Lubaw na ko nga 6-footer. Wala. Lisod kayo. Dito ko kakita may gala o kanang ilang gigaya ang Espanyol ba? Naghimo sila galyon. Pilting nakuha sa galyon may gala. Yung kung nga diya sa ibabaw sa lake. Hinimo daw to. Almost 2,000 years ago o 1,000 years ago. Himo tong lake. Kanya, himuan nila galyon. Ang katawan nun pagyod kay ang katong train mo sa kaman. Pag kumana na, dito kasi ibabaw, musakay na pagkagkuan. Musakay na pagkag-cable. Pababa pa yung dito sa lake. Ya dito sa lake, tungkol sa kalawom niya ba? Wala yung katugda kaabot ba dito sa ilalim sa kuan? Nya ilang gipa kuan, tagang kay mangingisda, mga unsa pa ba na ilang gipamutang dito sa lake. Una nga napoy mga community nga naga-thrive dito, dito silang pamilya nagpuyo. Ang amazing lang yung kay Maygala kay duha ka buk galyon. Dako. Yung ko siguro sa atong itong mga barko gani nga kuan, itong mga barko nato nga 3 days pa sa Manila. Sa pati pangalan natong barko nga lunod. Nga to kadako. Yung kay tugnaw man kay dito katong pagatunago kay March, April. Sus, tugnawa magawas lang imong ulo dito sa bintana sa sa barko. Petin tugnawa Pero kay lami man. Lami man. Ha? Isuri ko sa barko. Isuri ko sa galyon. Ito. Antod tumoy. $50 Pabot ito sa tumoy, magtuyok na po. Balik. Ang gakuan na ako at ito mahigala kay hinimo daw to sa Japanese nga wala pa sa technology.
Karon gibutangan nila hydroelectric plant kanang produce og tubig og electric nya nagi community ba nagi syudad gamay mo to isa ka amazing nga lugar na ko natuan kay datuyok naman ako ning kalibutan may gara basta lagi pareho temple museum ha walay kalainan nya ulo sa tao kadaghan sa turista. Grabe. Mao lagi nga ragwa na ko ganahay pag COVID ba kay daghang kay requirement niya di man wala man kuno bakula. May na lang kay kun pagkuda ko patay na lang. Patay lo na. Dr. Kagape. So wala yung kay bakasyon. Na-feel na ako may galabang na oras ako. Burnout. Kasabot ba mo kung sa'y burnout? Akong mang ginatudluan kay pamanggit siguro mong katrabaho alas 5 sa kadlawon, mahuman, alauna sa kadlawon. Ingana ba akong kinabuhi sukat-sukat yun sa pagkadoktor na ako. Anak yun ako kinabuhi. So, abi na ako, bata pa ako, may gana. Sus kay, nagkuha naman ko. Di na ako ganahan mo lihok. Di na akong ganahan mo lihok. Di na ako gusto mag-exercise. Maglingkod-lingkod na lang ko. Kuwan lang to ha? Almost 2 weeks lang to nga sukat-sukat sa kalikuan ba, kinabuhi. Kato lang yun ko nga wala nag-exercise. Tiyan mo na, how many years na ko nag-exercise? Mga, siguro, sugod ko exercise, mga 35 years old. Jogging, basketball, tennis, tanan bola ba nagamit na ko. Varsity ko tanan. Niya pag uban ana katong medyo tiguang na niya wa na may dula nimo kay tiguang ka chef na ko golf. Nagsugod ko golf atong 2000. Ay man to kay wala pa bang nailingaw ba? Napailingaw. Kay ang imong barkada, nga buhi pa man. Ay akong dagan sa akong mga barkada man ngaran nga namatay na kay tigulong na gud ni. So nagbakasyon ko isa ka semana. 7 days yun. Pagka Huwebes, ko magbakasyon ko kay ora nang yug ko mabuang. Sus pag naaw na ko sakyan ng may gala kay magkurog-kurog naman ko. Nabuang na. Naunsa naman si Dr. Kagape nga sa unang nagalaman, dagan-dagan gani ko. Kaya pa na ako kay siya. Katulang yun, katong si Manahato. Urag, ang pasabot na ako ba, ginistoryahan tabo nga, ang utok, mukalit lang na siya o kanang depressed sa katungod sa kadaghan sa trabaho nimo. Nya, tambakan ka o tambakan ka mga naisakit nga di mo ma-decipher. Kami man gud mga doktor. Maguna-una may anak saan nato ni nga kuan man. Di lisod kay siya. Nya konsultan na Google. So may adto day kag laing doktor dok. 45 years old yun, matuko sa 5 years ng experience. Mag-smile lang ko. Ako lang yun siya, nasulbad yun siya ba? Nasulbad ang akong mga lisod kaing kaso sa kanang mga mga operasyon. Lisod kaing siya, basta luya ko may gal. Pag-ingon ako sa akong misis, bakasyon sa kaya di na makadya. Di na dyan makadya yun. So, mo lagi ito. Ato ko sa akong farm, may gala. Sus, kay pagkanaaw na ako sa pick-up, magkurog-kurog naman akong tuhod. Buang nila. Karoon pa man ko katilaw, ani? Nagunit ko sa abaga sa akong trabahante dito. Kaya magkurog-kurog naman dyan ko yun.
Unsa man siya, eh? Pagkaugma, may gala, suklan, pabitaw na ako. Lakaw. Sa unang adlaw, pagunit pa ko. Pagkahuman, wala na. Sungkod-sungkod na lang, sungkod-sungkod. Nadugayan, wala na gyud. So, pasabot dayon na may gala, kung ang imong utok, surrender gani siya, tungod sa kadaghan sa problema, sa kadaghan sa trabaho, sa kadaghan sa solbaron nga di man jud ka masurrender kung sa tinuod. Surrender agad, di ba? Wati na mo perma nimo ba? Tinuod na may gala kay ako naka-experience jud ko anang yun for the first time. Mo to nga pag abot na ko og tulo o upat ka adlaw nga lakaw-lakaw kay naampoy bukid-bukid atong akong farm may gala. Medyo, kusog na ko. Pero mahangak pa. Mahangak pa ko. Di ko kasabot may gala kay ECG na ko, 2DA ko, tanang, i-check up ko sa doktor. Normal, pati blood sugar. Normal yun. Ganyan pag-anay ko sa akong amigo nga ako, cardiologist yung sagoy. Pura pa kag-ulit tao, sir. Tingala bito gyud ko. Gusto ang utok. Powerful yung kay Miguel. Kung magsugod na kanay kag surrender, surrender lagi ka ba? Permi man ko makakitaan nga. Karong adlaw makita na ko siya smile. Unya. Kay istorya na, si katawa. Pagkaugma kay gala. Murang mo kuan. Mukuko ba? Ay kita gid mo siyang daw nga surrender siya. Dili man na makuha ni mo tambal. Maski pag isa katarong injection mo. Dili gyud. Kaya ang utok na magdala. So, akong advice sa inyo karong buntaga ba? Ayaw mo surrender. Kaya the moment nung surrender mo, ano maingon mo ba nga? Hindi na ako. Kapoy na. Ano ba? Unya imo siya ipadayon. Lisod ibalik may gala. Perti yung lisura yun. Basta lagi, makaingon ko sa kong sarili nga. Kaayo pa ako sinakwan ako anong niaging simana. Kabalo biya mo sa ako nga tanang kuan. Tanang activity sudlan. Siguro kadaghanan sa inyo on kabalo nga maayo kong piano no. Mubo ko panty ang chicks. Matutog ka no? Ulang na lang isa ka bikil na. Mubo na lang panty. Kaya isa ka dito ko sa college pa ko may gala. Di, may mapag ko magkuhan. Classical guitar. Uragan ni plucking. Picking. Sa may tawag niya na karon. So, nag-apit kong kompetisyon. Nya kay lahi man ko magtugtog og gitara man gala. Espanyol yun. Kaya nag-eskwela man ko. Sa tunga-tunga sa akong tugtog may gala kay nikalit lang tog tindog tong isa ka chicks dito sa tubang na ako. Ay! Makahubo ang butag pantiya na. Man daw. Sikat daw sa school. Wagod. Kuan lang, kanang unique lang yung kay ko mga nibawaan ba. Unique. So, huwag na sila kabalo nga. Yung doktor ko, ito nakita ko na may reunion gamay sa Ateneo. Ingon mo silang, doktor, malagi ka. Wala mang lagi may nag-expect sa iyo nga madoktor ka kay magpapay diya ka. Sa tinuod na gala kay paggawas na ako, nihangyo ko sa akong bishop nga magpare lagi ko. Tingnan ko pabalikon. Pagkuha na lang kursulain daw. Manong guna mong senyor nga
Butan man kay ko. Wala gini problema na mo ba? Kay, di na ba dyan ka mahilig? Wa kay bisyo, wala tanan. Kasi kung yung nailaki din sa kumbinto. Wala iba pero nailaki. Patay kang bata. Matagi pagawas ko, may galan. Ingan din ko sa bisya. Ayaw na lang pagpari doon. Istoryahan ko niyang dugay, pero tulo akong luha. Kaya gusto man din ko pari. Yat, mabitaw na yung mga kanima. Mga pare o mga arsobispo. Pag magkita mi, mong omen sa ako. Ang tawag sa ako, Your Excellency. Kaya kung napare pa daw kong may gala, basi ako na yung first pope sa Pilipinas. Yung sa, ang ibang kinaiya, para raw gidog si Marcos. Basi, pag-abot mo dito sa, kung cardinal na ka, mo nang pawaw ng pope, kaya ikaw na yung pope. Urag si Marcos lagi. Ayaw tagahay daw itong panahon siyang tigulang ba? Yung papa. Ayaw daw itong panahon, tagayang panahon nga magkalingkod sa Silya kaya di na namawa. Anak mo ng panahon sa Marcelo, mga istorya sa una. Nasa mga gala kay nidako biya ko Marcelo. So, ang atong kinabuhi mga gala, wayan lang. Fight. Hantog yun sa tumoy. Man ako mission sa una. Kasi dito gusto ko mamatay dito ko sa sa fairway sa golf. Dito ko magdula o golf dito. Matumba na yun dito. Patay. Muna ako gusto. Di ko gusto ng hospital pa, still. Di ko gusto, Moto nga, nisulod sa akong utok ang depression at patay. Walay lami na yung kaya mong lihok. Magsimag na lang ang mata ba? Makita na ang tanaw sa layo. Wala may lami. Di ko ganahan magtog clinic. Kay, ang baka nung tagbangkal pasyente. Pagabot pa lang ko sa balay, puro maisolbad ni mga bayra nun. Mga lang ito nga, medyo, agad na akong kalibutan. Kaya, walagi, bakasyon. Muna ako, isa ka-advise sa inyo nga, kung, di lang doon may nga mo, ato pa mo, laing lugar, undang sa mo sa inyong trabaho. Mamisita dito sa inyong mga lula, tiya, tiyo, o dito, trabaho ka lang, pila kadlaw, break lang yun sa inyong utok mga gala. Kaya once makahatag, tagaan mo, break ang imong utok, mura man na siya ganahan, kaya hapon siya ba? Ganahan siya mo trabaho. Kung tingin mo sa tagaag, anahon nga mag-break siya, pati gabi, di nakakatulog. Magtuyok-tuyok ng, munanaan mo ba, magtuyok-tuyok na yung munaunan, hando, di nakakatulog. Abot na lang, alas 5 sa kadlawang, wala, dili di kakatulog. Nabuang man nga, nung di makakatulog, hawa mo kayo problema. Wala na nasulod sa akong utok mga gano'n. Ayaw na gano'n yung tagay, panahon na yung lawas, makabakasyon, relax lang. Di man kinahanglan yung matop ka laing lugar kay sus, matop ka dito. Di ka mo babaog 125,000-150,000 pesos. Gasto ba? Pag uli ni mo, peting kapuya. Peting kapuya o pila sa airport, hulat sa airport. Unya, matukag restaurant nga Japanese ang istorya. Sao na mo. Magsigigil lang kag
tuwa di kay tuwa no. Di man kakabalo kung say gusto nimo. Utod lang ka sa picture. Ya. Ikaon lagi ko dito sa sa Tokyo. Ingon mi ko sa misis nga. Kaon tag ramen. Ya puro. Pami kailan ko sa ramen yun sa tinuon. Wala yun. So, na may bulletin board dito. Na may picture sa ramen ko no. Tudlo mi anang isa. Nya TV lang man imong istoryahan kani. I like this, I like this, I like this. Gipalingkod na mi table, nami table. Pag abot dito sa table, may lagi puro sabaw ang na-order. Ko, ma'am, unsaon man nato ning sabaw line. Basta puro gyud sabaw ba kay ramen man. Di ay katonta mo dulo kay isa ka ramen unya mingon lang ka nga unsa isagol. Kaya dito gadagan man ang sudan dito sa Matubang gadagan. Naitudlo ni mga I like this. Nato kay gi-order man namo tanan ng ramen di puro sabaw. Ko sa kumis mga ako na lang tag hamburger ito kuan. May abot ko ang among gilakaw may lagi kan sa iyang durin. Ingon sa mga kiruhan. Ngita lamig sutkan ba kaon. Ha? Katawa lang lagi kayo. Ya dito sa Beijing. Isa. Ngaon diya sa Beijing ha. Nata sa China tunga-tunga sa China. Mga untag Peking duck. Order po ng Peking duck sus. $150. Wala po lang may gala kay tapos kamahal. So kani ako gistoryahan talang mo may gala kay ako gani nga man ko workaholic. Dili siya maayo. Bakasyon. Si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Ang pinaka-importanteng numero gyud sa clinic may gala ang katong numero sa akong sekretary. Kaya kung dili mo kami memorize na, magsige na lang mo pumunta na. Kung sa orasa yung clinic ni doktor. Ang patakaran yun sa akong clinic may gala. First come, first serve. So, gusto yun ka yun nga mauna ka, nan ka dito, La City. Nga na siya ka, kung may gala. Kung dili, malampas ka sa among cut off, mabot ka alas stress ba? Niya, di man ko gustuhan na kay sus gigutom na mo niya magulat pa mo kaon ko alam na ako kaon ako kay makuha na akong kagawa so ang numero sa ko sekretary yan ibutang gina ninyo sa inyong cellphone ibutang yun kunya i-share niyo sa tanan ninyong silingan maski katong dito sa likod silingan i-share niyo kay para basig dili lang sila ang kinanglan dili ato pag yung kanya ba katong yung silingan sa silingan i-share niyo ng numero sa akong sekretary 0995 221 8007 0995 221 8007 okay? Ayaw numero na ko. Dili gina siya yun. Dili yun ako sa tubagon kung dili hospital. Dili doktor, dili nurses. O dili serious nga pasyente. Ang numero dili sa doktor sa kahanginan is 0966 400 5595 0966 400 5595 0955-411-5911 38 babae. Unsay tambas ang anxiety na may GERD? Thanks. Ingani day. Ang number one cause sa GERD. Anxiety. Stress sa trabaho. Dili na siya sa kwan.
dili na siya tungod kay lahi ng GERD, lahi ng anxiety. Pareho na sila. Ang katong isa mag-produce og GERD, ang isa utok nimo. So, sao na nimo? Ha? Salbad sa na imo anxiety. Wala na imo ang GERD. Basig bukaon lang kag kuan. Basig bukaon lang kag kanon o sabaw, wala na ba? 0910-306-1248. Good AM Doc. 83 na ko. Sakit akong kilid o likod. Sakit ilis sa tuo. Wala og muduko. Unsa man ni Doc? Tigulang lang yung kanang. Kaysa tinuod, ang pag-exercise, magsugod ko anang pinakamaayo yung 40 years old ka. Hangtod nga, mupirma ang wati. Kamo wala man gyud mo nagahimo ana. Ha? Wala gyud mo. Igo ra mo mang sa inyong buhaton diha, manlaba, di mo na exercise. Dili mo ana maglihok-lihok inyong lawas, lihok ko ninyo, mo na exercise. Dili ka na magluto man ko permido, manlaba man ko permido. Unsa na oy? Dili mo na sa exercise. So, kana imong kakit na sa imong edad na ano. Dili na siya matambalan gid. 0950-299-8285, 75 years old. Kanunay magdaguok ang akong tiyan. Bisag lugaw ang kanon sa panihapon. Ini kagabi magdaguod kanunay o dili pod makatulog. Unsay maayo ani Dok? Nga ninong, pa-check up ka? Kaya usually, ang magdaguok ang tiyan, dili ka regular malibang. Number 2, ang magdaguok ang tiyan, kung gigutom ka, dili man na siya magdaguok yun. Matulog man na siya. Kung matulog ka, matulog mo siya. Kung di ka matulog, wala. Dagang kay kaginauna, sus ka na sa kumadato, sus, kani kong buyagon nga anak, sawa managon ni, oy, saan pagkatulog ni mo anak? Anong? Check up sa ka, sa doktor, tanawan imong kasing-kasing, imong lawas, kung nabay problema. Kana, pag human na, ay bawa na dahil nga, ay naman kay palpitation, naman kay, right bundle branch block. Naman hidaot imong heart. Lang di ka katulog. Di ba? Muna siya no. Kailan lang juga mag-check up kag doktor. 0939-926-2356, babae, 61-year-old. Kung sa may hinungdan aning stomach cramps, nag-inom ko buskupan, 3 days na, muhilab man gihapon akong tiyan. Ang internet, mabalik, sakit every 1 hour. Nay problema sa imong tiyan na. Day. Imong giingnan nimo pag inom nimo buskupan, giingnan nimo imong tiyan. Hilom di ay. Mo man ang buskupan. Imbes nga sakit na iyang kuan, nagnana siya problema sa ginisag kisi-kisi. Ingnan nimo nga tulog di ay. Amo na yung buskupan. Sabi ba na kung saan ang mga tambal ngayon nga? Sus! Painkillers, mga na lang yapon. So wala na yung mag-isulbad ba nga na siya nagdihok-lihok man. Ha? Dito ka ba ito sa internet nga? Tsawag bawaan na internet. Herbal. Samot na. Kaya mag-herbal daw. 0907-37 naisa ka doktor may galang wala nito sa iyang profession bago lang namatay last week nagsigig herbal wala mato pang high blood wala na to nga kuan na kidney transplant siya wala tangkong yun siya sa hospital kaya patay kaya ba nagasto siya almost ilang ka-milyon para lang sa iyang kidney transplant. Basta ganing dialysis, kidney transplant, lisod na kaya na siya.
0907-377-2427, babae, 33-year-old. Nagapadede. Unsa ni akong sakit sa ulo, left side, padulong sa batok, hangtod sa akong left shoulder. Naay problema sa imong kuanday, naay problema sa imong positioning kung magpadede ka, o kung di ba nakitrabaho nga, maurang position permi. So ni sabay tawag ng Bisaya anak ka na nga, nitikig ang imong muscle. So kay taag usay sakit kanang tuyok ka imong ulo. Pag dito ang sakit kana siya, mao na siya ang rason. Tuyok-tuyok ko na nimo siya dito sa lugar nga sakit. Ha? Kung dili pag siya mawala, kana check up doktor. 0993-853-3771. Panabo, 31, babae. Dok, unsay pangkontra na pagkaon sa hyperacid, ako tutunan murag tuon, kasagaran, kadlawong tukar, inom og tubig, mawala. Naki-ulcer na day. Nag-ulcer na kaday. So, saon mo na. Kadlawon pa lang, magkaon-kaon na ka. Pag human, sa gabi, mainom ka omeprazole. 21 days. Omeprazole. 21 days. 0909-309-7783. Panabo. Dok, ngayong adlaw, kanang tablitas nga pang-control sa palpitations. Pwede ba off and on ang pagtuma? Yes. Labaw na gyud kung, for example, tagaan na mo kanang bisoprolol. Sige mo exercise. Madugi yan. Ang imong kasing-kasing magtarong, di na murag kabayo. Magtarong na siya ba? Nya, di yun na niyo siya undamon, di siya undamon. Mabitaw ito nga, nagpalpitation ko may gara, bago lang kayo. Kaya niagi lagi kong depression kaya bakasyon. May nga man ang utok ni mga, sa maning amon na mo, di naman mundang. Ha? Pagkalisod ba yung nga ng amo, kay sige lang trabaho. Akong routine ko, balay, hospital. Lang yun siya. Balay, hospital, clinic, wala gilain. Akong utok, di surrender eh. So, mao na siya. Magsugod mo, bisoprolol, o sa ba na mga ulol-ulol yung gipang inom, tumar ko og mga palpitate unya, undang tumar kung wala na, para iwas lipong. Carbidelol, yes. Ang bisoprolol, carbidelol, pareho na silang duha. 3 times a day lang ang carbidelol, bisoprolol 2 times a day. 0905-959-18242, 15-year-old lalaki. Unsay tambal bikog sa duha ka tiil ug batii. Salamat. Uy, sus bata pa man kay doon. Kalit-kalit yung siguro ko exercise, dagan-dagan, sa ba na imong gihimo, mali. Once nga magsugod gani kag exercise, hangtod na gina imong exercise. Muminor gamay pero dili gyud ka undang. Kamo mga batanon nga naminaw sa ako. Magsugod na gani mo kuan exercise, ayaw mo undang. Dili yun mo mag-undang yun. Unya, once nga tapulo na mo, ayaw mo mag-undang. Alam mo, pangita mo, lukon ba? Laing exercise nga video, dili kapoy. Labaw na yun mo kamo mga asap ka ng ambisyoso kayo. Mag-barbell, 20 years old. Saan niya pagtubo na? Gamay pa mo sa unano ba? Mangandoy nga mura, si Kuan. Si kisagani ning tangkad kayo, si Jabbar, magusto niyo ingana katangkad ni Jabbar, still na. Amo may nagbut-buta na nga pagamyo ning lawas kay sige man mo kuan. Sige mo alsag barbil. Sus, pasti lang mga bata. 0915-273-9697 46, babae, Davao del Oro.
na ay gibati daghan na gibadughan maghuot tapos maglisod og tugab. Dayon akong ulo magdaguok. Nga ay lusartan maintenance nago. Dong aday dili na siya mga problema day. Na siya problema either naka-reflux esophagitis or naka-migraine. Check up, ayaw pag inom-inom ng tambal. Kanang imong lusartan basig di na mao o hinay na kay sa imo. 0948-914-6776 70-year-old. Nagabinhod man ang akong kumingking sa wala na ko nga kamot. Unsa man ni? Ay. Basta magsugod ang rheuma. Mag-rheuma forever. 0949-645-6911. Dok, kung sa ng psoriasis and chronic eczema. Sa tinuod man gala, bago lang ako na-discover nga ang psoriasis is psychological. Isad na? Basta psychological gani, ay kaapa istorya. 0975-827-4025. 63-year-old lalaki, Maguindanao. Nganong panington man ko nga bugno ang pamati. Salamat do. Kulang kag asin. Kulang kag asin dong. Sa imong edad, ambot lang kung mukha pa ba kag bulad o yap ginamos. Kaya muna siya kaso nga ng bugno imong paminaw. 0945-477-4509. 70-year-old lalaki, Panabo. Dok, biyudo ko, di ba maka-apekto sa kidney o sa prostate ang walay gamit si Manoy? Mugawas na siya dong, Noy. Based ang pag-unsao ni mo na siya. Mugawas na siya iya. Kaya nana siya kanang boundary gani. Mabot siya boundary nga dagang kay kag semen, dagang kay kag kanang sperm, mugawas na iya. Mag-wet dream ka. Magdamgo ka nga ni saka ka sa kapayas, mugawas sa po nang iya. Siya lang. Di ka kabuot. So, normal kayo na sa lalaki, hangtod magtigulang, hangtod 90 years old. Muundang na siya kung maluya na ka. Luya na gani imong paminaw. Kana siya. Muundang po siya himo og testosterone. Pag undang niya sa testosterone, di na po siya mahimo og sperm. Unya, ang sunod na pirma ang wati. Muna noy, may gani kay naurot. Naurot ang text. Sa tinuod ba? Nakabati ba mo nag-ubo ko karon? Wala no? Kato siya, katong sige kong ubo, kanang mo kalit lang katol akong tuton lang. Sign to siya ba nga nagaingon sa akong utok. Manoy, pahulay na. Kaya dili man ko patuo. Kaya humanon naman yun ako akong trabaho, Michael. Alam nga lang, biyaan mo na pasyentes tunga-tunga. Hindi mo na siya pwede. Mo lagi na, ingin nila nga, pagka-doktor ni mo, doktor ka forever. Hindi lagi siya pwede nga buhian ni mo ba? Basta na, lawyer ka, mundang kag-lawyer, okay ra. Pero sa doktor, dili ka. Hantod on may gala, magbasa-basa pa ko. Pila, pila nakakalibo nag-ioperahan ng tutoy. Pila nakakalibo nag-ioperahan ng kuan. Tinai, sos, di nalagay maiha. Di nalagay kadongdong. Pila nakakalibo nag-ioperahan ng kugoiter. Di nalagay yun. Pinan ko madunduan ganito. So, pero babasa kihapon ko. Forever yun ang doktor yun ka. Dili dyan siya mawala. Masik ka nung mga amigo na ako nag-retire na may gala. Mingawan sila. Manawag, mingawan. Musta naman ka? Iko,
Ako'y mga musta na mo kay nag-retire naman mo. Ako, wa pa man ko nag-retire. Pag-retire na, oy. Sa pa ba, tuyo ni mo? Mayroon ko bitaw, no? Dili, pwede. Burag, paminaw na ko ba nga, dali dyan ko mamatay kung muundang ko pagka-doktor. Na ako'y challenge akong sarili ba? Ang doktor, man ka di, forever. Ha? Na-notice po rin yung may gala nga. Wala din ko nag-umog, ikan sa pagsugod sa programa hangtod garon. Muna isa ka symptom nga wa na ako na-notice. Kadua, di katulog sa gabi ba? Maglurat na akong matabot, 1:00, 2:00. Mingon ako sa kong misis. Timplahin akong kape, we. Basin patulog ko. Pag inom na akong kape, natulog na. Masa man to? Kasi labot sa kape. Kana pong, walay gana mong kaon. Gutom kaya pagkaon niyo, pag isa kahong eh. Ano may lami eh? Saan man siya eh? Kaya pagka, pila lang ka minutos. Igutom na po ko. Saan man na siya eh? Ay, sinyalis na dito may gala nga. Dong, pahulay sa dong, kay magpahulay po be. So, kamo tibok kalibutan na minaw na ako ba? Labaw na mo diya sa Dubai, Saudi, Amerika. Uwi-uwi pa rin bagyo mo maninaw diya. Napay mga ka sa kanang trabaho sa Guangzhou, sa China ba? Sa trabaho sa Germany. Matanaw dito sila sa YouTube. Mingawon sila sa Davao. Dili dahi mo mingawon, Dr. Kagapi, no? Dito dahi sa Davao, makano sa nami, uli na, oy. Ano mo sila? Inyo ba nang ambisyon sa ng manong mga mana? Diyan lang yun mo, forever. Wala masulay. Pero, huwag man ko nagbuot nga di ka mapare, di ba? So, mao na siya, noy. Kanang, ang lawas na to, di ito kasabot. Di lang ito kasabot. Ano nag-ana na siya, tingog imong dalungga. Ano na yung gatungay mo na kung dalungga, no? Ang kikibuhat. Yan, kalit na kagkalipo. Sumbi. Ano ba? Isa kung saan nalang kung himo ko na ito, bakit busy lagi, di ko pwede mo undang. Nagsugod to, vertigo. Depression, wala eh. Kurog-kurog dahil ko. Kurog-kurog ko, ikaw na ni. Wati na yung pero si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahaginan.